Duha din ni kaputi nga unit karon mga boss, ang usa kay Honda Beat o Honda Click atong nahalin karon. Kani ang usa premium nga variant ni siya na napunay plaka ato na punang gitaod dere. Nya rehistrado na siya 3 years. Ang model ana niya kay 2026, good as brand new. Gitistingan po ni sir ang Mio, pero mas ganahan jud sila atong Honda Beat. Mao to naka-decide sila kani ilan ang ibigay bayaran. Gwapo pa kay natong Beat mga boss kay latest na siya nga model. Nya mao to napadabayar sa Honda Click puti gihapon. Mo ni siya version 3. Rehistrado na siya 3 years nya stock pa sang makina na. Good as brand new paghihapon sino pa kayo. Sa nangitag mga click diha natay daghang click nangabot karon, pwede ra kita kapili dire. Testingan inani pa ka mga gwapo. Nata sa Dawis Talisay or visit atong page and Motorcycle Cebu. Salamat. So nice.